Mata na among ana, gutom. Nangita na og kuan rice. Rice is life. Oh. Naparay ni Papa. Naparay ni Papa. Agoy. Box ko na. Beautiful eyes lang, be. Beautiful eyes lang. Uy, beautiful eyes. Uy, beautiful eyes. Akoy. Uy, nisigaw naman. Hey! Yeah. So, while nagduwa silang duha, mag-andam ko panihapon. Nagmarinate na ko daan sa manok kay naadi ay may manok nga kuan leftover. So, madaot na siya ron ba? So, ako na lang siyang lutuon. Impromptu. Wa sa plano. Mag-adobo mi. Imbis dili ko mag-rice unta ron. Likayan ko rice. Kanidako na kog maayo eh. Likay sa kong ginagmay ba? Dili kuan yun no? Kalit char-char. Maguni-guni. Usahay, feel yan ako ng murag aning dako na pug may akong tiyan. So mauna magkuan na pug ko. Balik na pug ko. Hinay-hinay na pud sa pagkaon. So magkuan ko nagre. Ugma, kuan ni Rot ugma, birthday ni Rot ugma. So nangutana ko niya kung sayang gustong kaunon ugma sa panihapon kay panihapon man ang pinaka meal gyud nila diri no. Spaghetti daw. Kuan ba, muralag Pinoy ba? Spaghetti may pangayoon. So, nagkatag pa ning katag kay mong buhan ay. Kay kuan. Tawag ani. Dali na miglakaw ganina. So, wala na nakapanghipos o tarong. Ready sa ko sa akong garlic. Naghano na to ang garlic para humot ba. Kadag humot itong adobo. Nice kayo ang weather rong adlaw. 55 na siya rong adlaw. So may gani nabantayan ako ba ni basa ko sa expiration karon ng adlaw. Unya basin ugma igaugma manimaho na siya ba. So madaot na. Ingko magluto na lang tagkuan ay kanang adobo, nag-adobo na lang ko. Ano ko ano niya, mushroom. Magluto po kong mushroom para na sa ilain ba. Nya, naka-wrap na po kong lumpia gabi eh. So, naapa may laing kaon mo na. Butangan ako ni siya o patatas. Amay. Kanang magluto ko diri sa balay, tansya-tansya ako magluto no kay wa man ta sa restaurant, wa man tay gi-follow nga stricto nga recipe no. Nanta sa balay. So tansya-tansya po ko magluto. Sibuyas. Ani, gi-recycle hin ako. So kuan dian gyud ni siya. Container sa cotton candy. Nga sayang man. Wala lang gihimo. Butanganan sa sibuyas. Kuanan panino. Butangan siguro na ko og kuan. Jaryo ba? Newspaper ba? Jaryo. Ito na lang yung ito. So, nabalik na sa good. Arrange ang pantry. Kana mga oil, mga sauce. Yan. Dili kay samok as in, grabe ka samok. Pero after a few days, wala pa din. Samok na po din. Akong mga kaha o mga lutuanan, gipumbutan ako diha. Kay, dito dyan ipumbutan pero di naghuot naman sila. Ito na itong sibuyas. I-on na pa ni. Nag-on po siya.
Gusto naman ng hagtuba, ana eh. Pilipinas dili man kay kumukaon og kuan mushroom. Kana lang sa Jollibee ba nang sana kasi tawag ana nga kuan menu sa Jollibee kana ilahang burger steak na mushroom na may kay no. So gitry na nako siyang kopya ba pero lahira jud ang Jollibee gamit. So anyways, inani ko magluto og adobo, mag-isa sa ako and then dayon ang manok. Dayon, later on nakatong akong gimarinate, gigamit pag marinate, maupod akong ilunod kung medyo luto. Kuan na ba? Luto-luto na ang chicken. So inigbukal, ara pa nako siya o kaya naka-vlog kog tarong ron kay na ang papa ni Ana. So dili kay magsigsamo kung saan na ba. So kay bukal na siya, ato na siya ang ukayon. Medyo luto-luto naman siya ang chicken. Dali na maluto ang manok, no? Ang patatas na ko, wala pa maluto. So, hinayan ako. Akong mushroom, okay na po. Nani na siya pagka-brown akong gusto. Luto na ang mushroom. So, ang kaning manok, okay na sa siya. Ato na siyang pa. Gawson og mayo ang juice sa manok. Kung uga jud kay siya tanan, utangan ako siya og tubig. Gamay. Labi na unya kay magutang pa ko gamay na sugar. So, ayan. Biyaan sa na itong mga 10 minutes. Inay ra kayo ani so di lang paing. Of course na akong timer. Tanahan ko ani nga timer kay tingog yung may pa mo join sa kunig lang. Maluto pa rin ko guys. So, di dyan ko makatag-rice kay akong anak kusog ng tog-rice. Nangita yun og rice. Bala na waste one rice din siya. Si Rod po. Kusog rice. So, maglungag na kong mga 1 cup kay naama may nabilin. Para ugma na po ni mabiling gamay para pamahaw ni Ana. Kay ugma sayo kumulakaw. Ang papa ang matatod sa daycare. Maluto sa tag-rice. A few moments later. Magapil-apil. Maghimo ko gagmay nga meatballs para sa soup ni Ruth. Yeah. Hi, oh. Hi, you can see yourself? Okay. She can see herself, that's why. Hello, say hi. Tita? Tita means aunt, papa. Mag ik sap? Yeah, if you take that one because this is less. No, from Anna. Cheers. Proost. Rose mama. Proost. Proost. She wants water. Oh, nee! High five. Moyo. See, mama's gonna play. See? Try this. I don't like the kip balls because it's really, really oily.
If I don't use a lot of oil, then they won't stick. They won't stick together. Oh! This is for your soup. Oh, nay, what room? Oh! Oh, clean. Clean, please. Oh, sige, thank you. It's, Papa is sick. I'm not sick. Injured. Injured. Did you play football? No. So, magdiwa sa miyan, no? Mag-chika mi. So, luto na nino. Ako na sa nilutangan o gamay nga. Tubig o sugar gamay. Kay ganang. Ganang ko inaan nilang gamay nga tubig kay para lapot-lapot ba. Ito ganan anang medyo murag sabaw. So, murag pinulang adobo. Lami ni siya. So, mga na nino. So, mauna to ang amang pa-vlog today. Ana, say bye-bye. Bye-bye. Bye. Ana, duy-duy. Shh. Duy-duy. Say bye-bye. Bye. Bye-bye here. Bye. So, maula to among vlog, no? Salamat sa pagtanaw. And kita-kita na po ta sa sunod na mga video. Bisaya, tado. Bisaya, tabay. Bye, Dodong. Babush! Babush. Mush, mush. Mush, mush. Babush. Ana. Mush, mush, babush. Duy, duy. Oh, oh, oh.